Buntag sayo pagay sa cellphone ay gigunitan. Sige nagchat-chat buntag pa murag wa pa magay siguro kay panglimugmog dito. Ha? Nakalungag na ka dito. Mama ba mura magwa na agi pagabata? So wala agi pagkabata, paghikay dito paglungag. Ma, ang kahoy dugay pagay pasigaon. Unya, Wa jud ganing palit og gas. nya sala pa na nako. Barato naman tanang gas. Barato ng gas, paghikay dito sa paglungag dito sa. Ini ganig balik ganin ako dire wa pa ka nakalungag din ha. Bantay lang ka nako ha. Bantay lang jud ka nako. Kanang cellphone nimo gi pakaon ko na nimo. Lagi Awan niya ka. Lagi maoy mulungag ko ron. Oh, bitaw. Inigbalik ganin ako wa pa kay nilungag. Bantay ka ha. Bantay ka ha. Inigbalik nako. Lagi ma. Paglungag jud dito kay kanang imumo giti kanang abuhan ya kanang cellphone nimo ipakaon ko na nimo. Oh, bantay Lagi na. maglungag ko karon dayon. Kita ni oy. Haling nasad ta. Apay kahoy dugay kay musiga. Itag mama oy, grabe sakit kapihi kaning mama oy. Tagpila na ng gas, di kapalit. Mama oy. Ako may palungagon na pwede naman siya mulungag kay inahan man siya. Napay lighter. Gubaon pang lighter. Kaya mataw ng gas kay ita ni mama oy. Love. Ay, love. Anong karon pa man ka, love? Oy, Tugon sa ka. sugo nung pahaling. Oy, tabangan ti ka love, buwan ay problema. Tabangan ti ka galing. Ha? Sige, love, bali, love. Dami mama eh. Uy, galingar na ka na day. Oh, ganiha na dyan ko, love. Lighter. Uy, di mo na mo sigay mong lighter di ay. Pastilan. Love. No, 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 no. Dapat ka, dire! Unsa mo, dire? Ha? Ikaw, Jisa, nakahikay na ka diha? Di mo sigang lighter man Ay, gubaon. Kay lasilas ng uron mo diha, ingunana, no? Yawa pa mo di kakalungag diha. Okay ra ka love. Okay. Inigbalik na ko, ha? Ha, wapag yung kakahikay din, ha? Nabalik lang ko, wapag yung kakahikay din, ha? Bantay lang yung kanako. Tiwasan na mo lumagya. Lagi ma. Pusporo naman ite. Pusporo naman love. Ay, puspuro ra di ni love. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.